Naman gyud siya sa Biblia nga ginaingon nga magampo ta kanunay sa tanang panahon para dili ta madaog sa mga pagsulay. Ang pagsulay naara gyud na siya problema. Ang problema dili na mawala samtang naapatan nining kalibutan kay bali kaluha na nato siya. Di ang problema dili mawala ng mga paghasol, mga pagtintal sa tong kinabuhi kay naapataan ni yutang tinunglo nga nagpuyo dinhi naghalo-halo pa. Plus naa dinhi ang kaaway sa Ginoo nga mo'y maghatag og kasakit natong mga tao. So unsa may bugto natong hinagiban para kining matang sa pagsulay, makabarog tang lig-on o dili kini makadulot kanato, mura gayud ang pagampo. So kung kining pagampo huyang tan ini sa pagkakaron, dili na anak ka deeper ang atong hugot nga pagampo ngadto sa Ginoo. Sa higayon nga dunay makasakit ug sulayon kita, that the reason why nga di nato na makaya. Unsay rason sa uban ngano na depress? Unsay rason sa uban nga magkuha na lang sa ilang kinabuhi? Kay di na nila kaya, kawalay igong kalig-on nga naghatag nila kadasig sa kinabuhi. Kay kini atong pagampo nga buhaton sa matag adlaw, muna siya makapalig-on sa atong espiritu igsuon. Pinaagi ni ining pagampo nga atong buhaton sa kanunay, muna maghatag nato kalamdagan sa hunahuna nga mosalig ta nga nay Ginoo. Ang pagampo mo'y manalipod kanato batok sa mga disgrasya. Ang pagampo mo'y manalipod kanato kung unsa man ang katalagman nga ipahamtang nining kalibutan. Muna ang pagampo pinakalig-on. Kinahanglan nabitay giingon pa nila nga dato ka sa material pero ang imong kalag pagdating sa espiritual pobre kay ka nganuman material ray daghan nimo pero pagdating nga kapit sa Ginoo wala ka ni ana. Muna igsuon di nato ibaliwala ang pagampo sa atong kinabuhi karon. Tamdan jud nato ato gyud itisok sa atong kasing-kasing nga without prayer we have no power. Kay kita nga tawo samtang niya pataning kalibutan ang pagampo ra gyud gahom nato. Aron kining mga pagsulay, mga kasakit, mga problema makasurvive ta, makabarog ta ug makalahutay ta hangtod asa ta nining yuta. No? Ayaw ibaliwala ang ampo. Ang ampo dali ra kay nato na buhaton kung gustuhin nato, pero nganong bugat nato na buhaton matag adlaw. Mo nay tentasyon, mo nay gipanghimo sa kaaway sa Ginoo nga iyatang ibisi-bisi. Naa siya mga buhaton nga mga butang nga di gyud ta makaampo nga makadistract sa atong kinabuhi. Munang di gyud ta magpadala. Munang ampo ta sa tanang adlaw, dili lang sa mga panahon nga kita dunay gikinahanglan sa Ginoo, mao pa po itawag nato. Ampo ta kanunay dili sa mga panahon nga gisulay na kita kun dili kung ayahay ta karon. Mo nay lami kay ampo kanunay igsuon. Di ta mo ila sa Ginoo sa panahon sa kasakit lamang. Amen.